Report gikan ni Karundang Bobby Brasiros nga matod pa nga LGO sa makilala og sa pakiguban sa 39th Infantry Smash Battalion naghatag og cash assistance sa kanhi mga rebelde. Karundang Bobby, ihandos mo. Walang pusong panguluhan sa Municipal Social Welfare Development Office MSWDO sa makilala North Cotabato ang pagpangatag sa cash assistance sa kaping 41 kakaning rebelde netong December 30, 2025 nga gipigay sa Municipal Function Hall, Municipal Compound, Poblasyon, makilala North Cotabato. Ang kalihukan ng panguluhan ni Mrs. Vina V. Caniedo, RSM MSW Officer sa kiuban sa lokal nga paggamanan sa makilala ug sa suporta sa 39 Infantry Smash Battalion isip mga representante sa 39 IB mitambong si Lieutenant Colonel Ian C. Himosora, Philippine Army Executive Officer sa 39 IB ug si First Lieutenant Carl John Coronel, Philippine Army Bravo Company Commander isip pagpakita sa padayon nga suporta sa unit sa mga programang pangkalinaw ug integrasyon. Mitambong usab sa kalihukan si Honorable Eric Cesar Kibod, Municipal Councilor, Chairman sa Committee on Peace and Order nga naghatag og mensahe sa suporta ug nagpasiug sa kinungdanon sa pagpanagiusa sa paggamhanan og komunidad aron mapadayon ang kalina ug kalambuan. Ang pagmangatag sa pinansyal nga tabang kabahin sa padayon nga paningkamot sa gobyerno sa pagtabang sa mga kaning rebellion sa ilang pagbalik sa malinawan ug produktibong kinabuhi subay sa nasunong agenda alang sa kalinaw ug kalambuan. Para sa Radyo Ronda Balita Southern Mindanao, kini si Bobby Brasiros Jr. reporting. Okay, daghang salamat Karundang Bobby Brasiros sa iyahapong report.